morning, guys! Today is September 1 and guess what? Andito si Ana Kai sa Davao! So, since nasa Tagum ako, babiyahe pa ako ng about mga 2 hours siguro, depende na lang sa traffic. Babiyahe pa ako papunta ng Davao City to see... I can't believe this is happening, char. Char. Pero, I've been a fan since, I think 2016 yata. Yun, yung nasa about 10K pa lang siya. So, finally, andito siya sa Davao. So, di na natin ito palalampasin pa, diba? If you're a fan, then, hahamakin ang lahat. Joke lang. So, yun. I'll be leaving Tagum early kasi, magkikita kami ng mga friends ko dun sa Davao para sabay-sabay na kami pumunta dun sa event para sa meet and greet ni Ana Kai. So, you're coming with me? Vlog tayo today, guys. Let's go! Hi, Karen! So, nasa Abisa na kami and mga early birds. Excited mo, excited. So, kain muna kay chika pa meet. Naunta. Yellow kabid. Ingon mi mag-diet pero puno. Pwede na mag-soft drinks. Water daw puno. Diba ka? Diet ka. Prepare na to niya. Para yes, para naami energy para unya kay labanan. Guys, this is Shen, ever beautiful Shen Asidor, diba? Guwapa ko, oy, as ihatod ka mo ma-starstruck yapon ko sa iya, diba? Diba Shen? Mommy Tere! Sexy! Ivonne! Mga guwapa. Oh, yes! Pinaka-guwapa. Raina! 4 PM na and proceed na meron dito sa venue. Pili ko maulaw mag-vlog eh. Dagan. Yes! Yes! Thank you. Welcome back to my channel. Ito na meron confection na. Real Confections Cafe. Excited, yes. Nambutag yun. Nangasaag pa mi. Kung di katuod asa dapit ang Real Confections Cafe. Yan, kasi mabanggaan ta din si Tag Vlog, no? Sabak. Yay! We're here! Yes! Yay! Dara siya. Yun siya. Si Jeloy. Ayun, si Jeloy. O, diba? Pasilip. Excited lang. Oh my God. Di ba? Anong hayag kayo? Di ba makagwapa? Karen! Excited na. Napasilip na So, dali lang sa amin sa may terrace, chill lang. Wala na yung vacant sa sulod na. So, wala lang. Uy, puti ha! Uy! Kuan! Belo na tinted sunscreen. O, tapos, kuan. Nag-concealer lang dyan ko. Kaya ang highlight na ito sa Ramesh! Kuan katong color pop na bongga ni Mimi, birthday Mimi. Yes. Hi girls. Oy, guwapa. Uy, from Jensen pa sila. Tagum ko.
Tapos magkita na po mi para sa Unclus. Yes. Follow na ko siya. Ay. Subscribe di ay. Thank you. Ay, makawapa dyan siya kayo. Yes, hamis. Makahami siya, guys. Hamis. Perfect tayo, ma'am. Magpalit yan. Ang pag-close na ako. Twitter lang. Oh, yes. Send lang ng message sa'yo, di ba? Oh, instant. Instant friend. Nami, saya na Alex Gonzaga. Alex, oh, Bisaya man. So, Alex Gonzaga, oh, di ba? Oh, ganda-ganda. Sa'yo ba yung Hadzai? Lucky Me? Oh, Lucky Me. Yung si Chumby. Pero lagi Jai, parehas yun. Gawin mo, promise. Promise yun. No joke. Pero Alex lang yun. Nga, tawagan. Lagi, ay, Bisaya. Sila, taga-Jensan naman siya ako. Bisaya ka kay Alex. Alex. Siya na English. Kahit saglit lang, okay na. Okay siya. Guys, gamay din siya now. She's so pretty. Bye-bye. Labas na kami. Yes, we're done. Nag-iwan sila. Diba? Ang heart. Alex Gonzaga again, guys. Hi, guys. So, manood po kayo na I Can See Your Voice. Well, dito ka makatanaw sa screen tayo, no? Manood po kayo na I Can See Your Voice every Saturday and Sunday po. Ay, grabe. As in, makakuan ay stand ko sa iyong beauty kasi ang ganda. Ang ganda ni Miss Anna and ang gwapo ni Jello. As in, grabe. Medyo petite siya. Ha? Solo picture ka? Hulo. Solo. Bye-bye! Bye, Alex! Bye daw! Ay, sorry na! Na-busy! Bye-bye! Ayo! Okay, manakay big tricycle kay manihapon. At ubangan ng buntis. Ibangan ka, Shen! Dari namin sa likod. Alin na, bitaw joke ragani. Diyan na lang, kailan ta sa kanto, Victoria.
Oopsie. Kaya di man ikagawa si Kuya, di ba? Okay. Uy, dali na ba? Kanto! Okay, vlog pa more! Yes! Kanto! Nami karon sa Gumoni kay gipanggutom mi mag-Korean. Let's go Korean. Yes. Yes, yes, yes. Sulod ta kay igang kaayo, murag lapitin na kayo. Pwede mi sa sulod. Yan, aftermath. Inside na. Purot. Busog na busog. Ano na, lobat? Luya na, busog. Busog mas. Yes. Biyahe pa ko. Biyahe pa dyan. Customer number 6. Bill Dili lang. Ako na gyud. Finally, kauli na gyud. Kung sundo. Pangipangita. So, nanagyad. Law na doy. Ilingaw ka ay doy as in. Perting gwapahan ni anak. Ay, gawin kignaw. Parang gusto ko pa siguro akong dangaw. Oo, promise. Perting gwapahan niya. Unya si Jeloy doy. Gwapo po kaayo doy. Murag ka ng Korean. Oo. Lingaw kayo as in grabe ang warm kayo ang pag-welcome sa mga taga Davao ug mga taga nearby na cities. Oo, daghan nagbiyahe gyud para lang makita si anak kay. As in lingaw kayo. As sulit, oy super sulit. As in butan kay siya. Petit siya. Petit niya slim, pating payata bata. So, yun. Uli na ko. So, close na to ang vlog. Daghan salamat kayo sa pagtanaw niya. Salamat po dahil sa mga new friends na to na-meet din ha.Isi doy. Oh, katulang. Daghang salamat kaayo. Have a great day everyone. Bye-bye.